you all. I am very happy that we are here in EBS, and I would like to thank Sir Eugene and Ma'am Sasing for the sponsorship and accommodation here in EBS. First of all, we'd like to say thank you to the Lord na nakahimo mi nga makaanhi din sa EBS company, and also to meet the members sa EBS Music, so the music ministry nila. I would like to say thank you to all sa inyong accommodation, sa inyong pag-welcome sa ama dinhi sa ABS, and also special thanks to Sir Eugene sa imong pag-sponsor dinhi sa ama sa pag-welcome, also sa imong wife si Ate Yona. Dagan kayong salamat sa inyong pag-share sa imong blessings. Ang hindi na nakakalimutan is ang walay undang nga pagpakaon sa to. And also sa pag-tour sa sa different places nga grabe na amaze ko kay first time pa din ako nakaadto dito nga mga places. So especially sa Baguio, sa PMA, and also sa Botanical Garden, dito din sa Mall of Asia. Also then sa ibang places sa Tagaytay, sa mga basta di na ako maingon ang talentid sa kadaghan gayon. So all I have to say is thank you kayo. God bless of I hope and pray nga magpadayon ng imong kabuutan. Nagpasalamat ko dako ka din sukad-sukad ning abot ko karon og 58 karon pagid ko nakasakay og plano dahil sa Baguio nakabot sa Manila hangtod sa Baguio o hangtod sa Taytay. Nagpasalamat ko dako sa PS Voice of Hope Music Ministry nga diin ilaming gipalangga diri gipakaon og maayo daghan kay snack gyud gipadala sa amo samtang kami naga-travel. Ang Ginoo magapanalangin sa magabuo og daghang panalangin kanila. Dako gyud kay akong kalipay nga nakaabot ko dinhi sa Manila dayon ni aming nabutang sa compound nilang Sir Eugene Sasing kauban sa iyang wife nga iyang pinalangga o sa iyang mga anak. Ang di na ako malimtan dinhi kay sige lang gikaon sa panahon sa tingkaon busog permi dayon first time ko nakasakay og train dito sa Baklaran. Ako kaya kong kalipay og mapuhon magikan na po may padong sa amoa sa Mindanao sa Usami City. Ako magpasalamat nining tagnas ko kunon nga ani ako naabot din sa Manila. Og una sa tanan magpasalamat ko sa Ginoo sa iyang paghatag na kog men palawas og ilabi na sa sponsor nga nakaanhi gid mi dinhi. O nalipay jud kaayo ko kay nakaadto ko sa bisan asa nga dapit sa PPH ilabi na dito sa Baguio. Kaadto ko dan nalipay kay ko ang di gid ako malimtan nga pagsakay sa train ganiha nga nalipay mi nakasakay sa train no. O ilabi na salamat kaayo sa pamilya ni Brad Eugene o si Sir Leon nga sa ilang pagatiman namo nga ug napagi i-express nga pasalamat mo gyud na ang akong gibati alang niya. Salamat ang ating Panginoon kaya kapunta ko dito sa Manila. Pilagis ni Mr. and Mrs. Pastor Antata Ricarliga na iyaming ila din sa Manila unya tugod putos plano sa Ginoo nga ang Ginoo may kayo unya pag-abot mo pag sakay mo sa plano salamat mo sa Ginoo nga ipisilin mo sa pag-agrupas kawalangan ug katugpa mo sa Nina International Airport unya gisugat pip sa service ni Kuya Eugene sa sing family uban ni Kuya Nonoy nga nag-drive. Nalipay mi nga naabot mi sa compound diri sa EBS company diri sa Imus Cavite. Unya salamat mi sa pamilya Sasing family uban sa tanan nga mga trabahante dinhi sa company o factory diri sa Cracklets compound nga ang ilaha pag-abi-abi na mo dili lagi na mo mabayran tungod kay yadto mi nila sa Baguio abot mi sa Philippine Publishing House abot po dito sa compound po sa Ayas dayon dito pagid sa tuloy pa sa Inaldo
Then doon ba sa 1,000 missionary, pagkatapos punta kami sa Baguio City. Nakatulog pa dito sa nindot kay Puliana tungkol sa sponsor ni Kuya Eugene. Kaya kagahapon punta kami sa Taytay, ngayon punta kami sa Baclaran. Pagkatapos sumakay kami ng train tungkol sa grasya sa Ginoo. Pag among pag-ampon ni Kuya Eugene ubas sa pamilya ubas ng tubante nga ilahang ministry nga magpalayon na dili lang karon kundi hangtod pag sa pagbalik sa Ginoo. I would like to thank God nga nakahimo mi aning family vacation og nakaabot mi dinhi sa AVA's Voice of Hope Music Ministry. Salamat kayo nga diin nahimo na mo sila nga sponsor og tungod po nila nahimong meaningful ang amo ang pag-anhi dinhi. Salamat kayo Sir Eugene Sasing and Ma'am Leona Sasing, and to all AVA's Voice of Hope Music Ministry, kauban usab ni Ate Teresa Canyalis, kauban usab ni Kuya Nonoy, amo ang driver. Salamat jud kayo nga kamuna sa kanunay nakikauban namo. Salamat kayo nga nakaabot mi bisan asa nga wala namo gidahom, naabot sa Baguio bisan asa. Og salamat kay sa Ginoo nga diin nagmalampuson gyud naabot na among isa ka semana. O karon ready na nimo uli sa amo ang gigikanan. And then thank you po sa ako ang beloved husband Pastor Ricky Harlega sa iyang pagka positive nga nahimo gid ni ang amo ang vacation. And thank you everyone, thank you and God bless. Usa ka dako nga pagpasalamat alang sa atong buhay nga Dios nga mao hinungdan nga nakaabot ko dinhi sa Manila na nakasama ko yung mabait na kaibigan na Pastor Ricky Harlega, kasama kanyang family at ang aking pamilya rin. Daghan kayong salamat sa Ginoo nga pinaagi sa balang espiritu. Gigamit gyud si Kuya Eugene Sasing at Leona and family nga nahimog sila nga panalangin sa among family vacation nga diin po nakahimo kami sa pagkiglambigit sa ABS Voice of Hope Music Ministry nga din ang among family vacation dili lang lag-lag ba kundi lapoy kaon-kaon kaya busog kayo mi oy grabe ka busog dili gyud ma-explain ka busog. Thank you sa pagluto sa mga pagkaon ba, thank you kayo Ate Yuna, Terry, Sister Lani. Thank you Kuya Eugene ug sa mga workers sa ABS. Yung magaganda ang pinakamaganda nakapunta kami sa Baguio. Ay talagang matindi talaga. Yung Baguio City, maraming lugar na aming napuntahan. At saka hindi ko yan malimutan sa buhay ko. Lastly, thank you kayo Kuya Eugene, the Sasing family. Sa aircon, bugnaw kayo kung gitulugan oy. Salamat kayo. Salamat kayo sa tubig. Salamat kayo sa igraklets. Thank you kayo sa inyong pagkamaayo labaw sa tanan. Salamat kayo sa inyong papatulog namo sulod sa semana nga inyo kaming gi libre o labaw sa tanan. Ang akong pagpanasig, ang akong pagampo kaninyo tibok panimalay nga makabaton kamo sa maayong panglawas unya daghan pang mga grasya ang panalangin nga ibisibis sa atong mahal nga Dios tungod kay kamo matinabangon sa buhat sa Ginoo, dili lang aning dapit sa Manila, kundi usab ngadto sa ubang nga probinsya sa tibok Pilipinas. Akong pagampo Kuya Eugene at Yuna ug sa tibok panimalay puwersa sa ABS Voice of Hope Music Ministry nga sa pagbalik sa Ginoo huwag magkita kita sa langit unya wala giusa nga mawala nato. Pagbalik sa Ginoo malipayon ta sa pagdawat sa iyang reward mao nang gitawag og eternal life kay nagbuhat kita sa maayo nga mga butang, nagtuman kita sa iyang mga mandok. Salamat kayo kay kami po napanalanginan pinaagi sa inyong pagka-manggihatagon o sa inyong pagka-mautinud-anon sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Praise the Lord for this privilege to be with here in this beautiful place, especially in this beautiful guest house. Thank you so much Kuya Eugene and Ate Yuna for letting us experience this beautiful experience that we have here.
di gud nako malipatan dinhi nga pag-stay nga ang unlimited nga food nga among ginakaon kanunay. Salamat kayo Ate Leona sa imong pag-atiman sa amoa o amo gina-feel nga feel at home kaayo mi ani nga dapita. Salamat sa imong pag-welcome. May the Lord bless you always. That's our humble prayer to all of you, especially the EBS Ministry, Hope, Voice of Hope Music Ministry. Mabuhay kayong lahat. Daghan kaayong salamat. God bless you all. Yes, hello, mayong adlaw sa tanan. So ang akong pagpasalamat una labaw sa tanan sa Ginoo sa kagayunan nga nakaabot mi diri sa Manila gikan sa Ozamis, sakay sa Philippine Airlines, nakaabot mi diri sa Manila o gisugat mi sa EBS ni Kuya Nonoy. Salamat kay Kuya Nonoy and to EBS Voice of Hope Music Ministry sa nindot kayo nga accommodation, bugnaw kayong aircon, ang pagkaon lamian kay sa katanan. So daghan king salamat sa pribileyo nga nakaabot mi dinhi uban sa akong nga kauban sa buhat Pastor Merson Navarro and family, kauban sab sa among nga ginikanan both side. Salamat kayo tungod kay na-realize kini nga plano uban sa tabang sa Ginoo nga bisan sa kawaladon pero grabe kayo kamaayong Ginoo tungod kay naman kini giplano gini o gitugot gini sa Ginoo nga makaabot mi dinhi. Salamat gyud kayo sa tibok pamilya ni Kuya Eugene and Ate Leona Sasing family, kauban sa mga kabataan ug sa tanan nga mga workers sa ilang pag-amuma namo dinhi sulod sa usa ka semana. No, dili mi makabalos ninyo og igo nga salapi apan ang amo lang mao ang pagpasalamat, pag-ampo labaw sa tanan sa inyohang maayo nga panglawas sa tanan nga panahon. Most especially among gipasalamatan usab ang ato nga ministry dinhi sa EBS kauban ni Pastor Edsel Madridano, ang ato nga church pastor sa usab nga kaabtik kadasig ilabi na nga nagapadayon kini nga ministry ug sa tanan nga mga workers no gikan sa production og lakip na sab sa tanan nga naa sa office og sa tibuok EBS. Dagan ni salamat. Ang amo usab nga pagstay dinhi usa ka mahinungdanon kayo, usa ka memorable kayo tungod kay naman tibok pamilya nagkay-usab mi dinhi og ang pinakakanindot nga among pagstay dinhi tungod kay dili lang mi busog sa material nga pagkaon apan busog usab mi sa pulong sa Ginoo tungod sa worship buntag ug gabi. Og salamat kayo usab nga nakaabot mi, nakalaag mi dinhi sa Manila og nakaadto ta dito sa Baguio. Salamat kayo Kuya Eugene. Wa gi putol ang among pagpasalamat tungod kay nganuman sa tanan ninyo nga ginabuhat ilabi na nga bisan pag-adto sa CR naa tanan mga grocery tanan gi-provide na nimo Kuya Eugene. Salamat kay sa Ginoo sa imuhang kasing-kasing nga matinabangon no. Salamat jud kayo ni ana og ang Ginoo ra gid kanunay magapanalangin magabalo sa imong kaayo og dili na mo na masuklian. Ang amo lang mao lamang ang pag-ampo sa Ginoo og ilabi na sa pag-support usab sa atong page sa EBS Voice of Hope Music Ministry. Every time nga na live amo uning ma-share nga to sab sa among mga higala. So once again, salamat kayo gikan sab sa driver si Kuya Nonoy, si Ate Bes, no? Salamat kayo og sa atong nagluto sa itong pagkaon nga lami kay sa nga tanan yun, no? And to Ate Tere, no? Nga maoy nag-uban-uban yun na mo permente. Grabe kayo Ate Tere, salamat, no? I would like to salute sa imuhang kadasig usab and to Kuya Eugene and Ate Leona nga mao gintay nang hunay og luto sa atong pagkaon. So God bless kaninyong tanan og salamat usab sa WMC administrators, Pastor Arnel Binasahan, Pastor Guting, and Sir Elmer Manangkil sa pagtugot sa kagayanan nga makaabot mi dinhi sa Manila, makabakasyon mi sa Luzon sa kasemana. And most especially ako sa nga ipasalamatan ang pag-support sa ako nga district sa Clarence Suburb uban sa Elders and Teachers Council, Administrative Council, no? Salamat kayo mga kaigsuonan. So dalaygon ang Dios o kini nga fellowship, kini nga kanang ato nga banding niningo sa kasemana masubli pa kini sa dagan nga mga panahon. Much more ni anang langit nun nga pulianan nga giandam sa Ginoo alang kanatong tanan. Og ilabi na sab akong dalon in behalf sa Clarin Suburb District ang pagpasalamat usab sa mga kaigsunan ilabi na sa mga iglesia nga natabangan sa EBS.
So daghang salamat, kita kits this coming October 2025 dito na sa Ozami City. God bless alang sa atong gitawag og EBS Voice of Hope Music Ministry Anniversary. So God bless, mabuhay at magandang araw po sa ating lahat. Daghang salamat ulit ang tulungan sa BH na inyong gipagawa.